Gilimod sa National Bureau of Investigation Region 11 ang mga mikatag nga pahayag sa social media nga ginaimbestigahan nila si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Sa nakuhang impormasyon sa GMA Super Radio Davao, kinihuman ang pahayag ni NBI Director Melvin Matibag. Sa nakalabayng simana nga ginatun-an nila ang pahayag sa mayor batok ang Pangulong Bongbong Marcos o posibleng mag-issue sila og sabina. Sumala ni Gerald Intes, ang Assistant Regional Director sa NBI 11, tumo-tumo lang ang mikatag nga impormasyon nga ginapaimbestigahan kanila ang mayor ug wala sila'y kamanduan kalabot ni ini. Dugang pa ni Intes, walay kamanduan ang bag-ong Regional Director sa NBI 11 nga si Attorney Renato Garbo III. Una nang gibutyag sa NBI nga mandato nila nga magmabinantayon ug magpahigayon og investigasyon bahin sa hulga sa seguridad sa Pangulo. Nag-ugat kini sa pahayag sa mayor kalabot sa korupsyon sa nasod. Din nabuhagay niya nga usa ka ulo lang ang ilang kinahanglan, ang ulo ni Pangulong Bongbong Marcos.